Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Nausag kanin. Mayong buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong pagsaulog sa Santos nga Misa. Maginulso kita sa atong mga sala, aramaan ng kita alang ng Santos nga kasaulugan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kanin mga igsuon. Kaya nakalapas akong dako o yangot. Sa hunahuna, sa pulong o sa buhat. O sa lapagbuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Usa na amoy ako, Santa Maria kanunay-ulay, sa tanang mga anghilog mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. kaluyano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, basay doon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo Ginoo kaluy kami, Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami, Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O Dios, nagpahiuli sa kinaya sa tao. Labaw sa iyang dungog ug sinugdan. Tanaw ang sakramento sa imong gugma nga dili matukib. Aron imong ampingan ang mga gasa nga sa imong walay hunong nga grasya ug panalangin. Diha kanila nga imong gibag-o pinagi sa misteryo sa bunyag. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo nga imong abuhi ug hari ban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa hangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampelya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia. Ug sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, mga igsuon, kun aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tawo, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpailob kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod ug sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug 5 ka tuig. Human niini
Gihatagan niya sila mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis nga banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko si David, anak ni Isay, makapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Sa Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel, nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako, may moanhi ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang Ginoo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, mag-uban kaniya kanunay. Ug ang akong bukton, magalig-un kaniya. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy, mag-uban kaniya. Ug sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan, ang akong Diyos. Akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo.
Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. manusab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinunan, miingon siya, sultihan ko kamo walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayon na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala akong magsulti may tingod kaninyong tanan, nakaila ko sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Jesus nag-ingon sa iyang mga tinunan, mianhi ako sa kalibutan dili aron alagaran, kung dili aron mag-alagad. I do not come into the world to be served, but to serve. Dinhi sa atong ebanghelyo karon, iya kining gibuhat o. Ang iyang isulti iyang gibuhat aron paghatag og maayong panigingnan sa iyang mga tinunan. Iyang gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinunan, aging pagpakita og panigingnan kanila nga kinahanglan sila maghugasay sa ilang mga tiil. Siya nga ilang Ginoo naghugas, nagpasabot nga bisan unsa kataas ang imong posisyon, kinahanglan ka muyuko magpaubos aron pag-alagad sa uban. Kaya ang atong kasagaran nga kasinatian ang nasa taas, sila ang gialagaran, dili ang kanang sa ubos. So klaro kayo nga ang mga nasa taas kinahanglan magpaubos ug moalagad, ug kita nga nasa ubos mag-alagad sa taas sa usag-usag. So it reminds us that with authority comes
service. O, gihatag ang gahom, dili aron gamiton para sa kaugalingon, kundi aron sa pangalagad sa uban. Usa ka ihemplo alang ka natong tanan, labi na ka nang naa sa taas, dili lang sa gobyerno, pati sa simbahan. Ang adunay gahom gamiton alang sa pag-alagad, dili aron alagaran. Mana ang atong isip mga sumusunod ni Kristo, ato na siya nga katungdanan nga mag-alagad sa uban, sa atong isig katao. Service mo na itatak sa atong pagka-Kristuhanon. No? Ang usa ka Kristuhanon, andam nga mualagad, muhugas sa tiil sa iyang isig ka ingon. Manindo kita. Nagatigong kita karon isip katawhan nga nanginhanglan. Busa uban ang mapaubsanong kasing-kasing mag-ampo kita ngadto sa Dios Amahan. Masaligon sa atong dakong, sa iyang dakong kaluoy, mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, madasigong magsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga gitahasan sa pagpangulo, maalagarong mugiya sa mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, mahibalik na ngadto sa banay sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa panginahanglan sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa pangangamhanan sa publiko ug ang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa Middle East, ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop sa paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta, padulong sa masagputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagpakigsangka, ilabi na ang kahibanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang sa mga biktima sa gubat, alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang sa kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila sa nga nawad-ag kadasig tungod sa mga pag-antos ug mga balatian, makakaplag ug kalig-on ug kahupayan diha kang Hesus nga nagmadaugon batok sa sala ug sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo Kamumot, Joel Chevalier, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo.
nga ang mga matuohong mihalin na makabaton sa ilang walay katapusang gante, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Makagagahong nga amahan, gitawag mo kami aron makig-uban kanimo. Magmakanunayon unta kaming musunod kanimo sa imong anak, subay sa dalan padulong sa imong ginharian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako, gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kayong ngaway suko. Unsaon ko karon pagbalus kanimo nini tanan. Iluwas mo ako, gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kayong ngaway suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaay ko pahimayak sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Giduo mo dangat unta nga na kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo. Mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong ihatag sa dakong gugma. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay nga ug matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na o sa kakalibutan nga nagunog gibago. Diya kang Kristo gitubuo pa usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan, iduyog pag-awit sa inyo sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-awit. Santos nga
Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang pagalingon mikuha siya upan mipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon may kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini nga to siyang mga tinunan ng mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Nanluluwa sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinagit sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-an silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo nga nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa darang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Imo manang iharian ang gahungan imayan wangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Ginong si Kristo nagkon kasya mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaaken. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang paghinigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagaho mugtunhay nga Dios, nag-anda ka kanamo alang sa kinabuhi nga dayon, pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghana din ni kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko. Ug dig-una ang among mga kasing-kasing pinagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahihala ng Santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.